Angko ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga wa na siya power nga magpa-mas sa movement tungod kay walay moadto gumikan kay tiguang na siya. Matod ni Duterte nga ang mga tao di na maminaw niya kay wa na siya sa pwesto sa gobyerno. Wa na siya gahom nga magpatapok sa mga tao. Matod pa ni Duterte nga tiguang na siya og napiktuhan pagyod ang iyang panglawas sa diha nga disgrasya sa siya sa motor. Gitataw ni Duterte nga retired na siya ug wa na siya pakialam kung ibutang siya sa pinakaubos nga rating mga kabombo. Apan klaro usab sa kanhi presidente nga di kuno siya inotil. Di kuno siya inotil pero mangutana ko ninyo mga kabombo. Kung pananglitan magmass movement aron palagputon sa pwesto si kanhi Presidente Bongbong Marcos mukuyog baka sa maong kalihukan o dili? Kung magmass movement ba, pananglitan, aron palagputon si Bongbong Marcos, mukuyog ka or dili? Kung pananglitan mohimo og kalihukan, si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, aron palagputon sa pwesto si Bongbong Marcos, mukuyog ba ka sa mass movement? Sama sa nahitabo niadtong February 1986, nga diin nagkahiusa ang katawang Pilipino, aron palagputon sa pwesto, si kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. mga kabombo. Mabitaw na nigawas ang istorya only in the Philippines. Gipalagpot ang amahan after 36 years, gipuli ang anak sa Malacanang mga kabombo. Kanira ba si kanhi Presidente Rodrigo Duterte unpredictable ang lihok ani? Dili nimo matag-an kung unsay sunod niya nga lakang. Kamaupod ni siya mulipat sa iyang mga kaaway sa politika. Kanira bang yes ni Duterte kay no na? Kanang iyang no kay yes kana? Mahibong nilang ka nga lahi ang iyang aksyon sa kanhi Presidente kay sa iyang mga gipanulti sa preskon? Wala magkatugma kay di ay to iyang gituyo, kay iyang gilingla ang iyang mga kontra. Nakainomdom ko kaniadto sa rally sa mga maisog didto sa Davao City. Giwarningan ng daan ni Duterte si Bongbong Marcos, dili ipamugos ang People's Initiative. Tungod kay kasagaran sa mga presidente, nga makalingkod na gani sa Malacanang, di na ganahan magpapuli. Walay lain gihuna-huna kung dili mao ang pagpalugway pa sa ilang termino. Matod pa ni Duterte, kaniadto, nga kung pugson gani nga ipatuman ang People's Initiative, nga usbon ang pipila ka provision sa atong Batakang Balaod, posibleng mapariha si Bongbong Marcos sa iyang amahan nga gipalagpot sa katawhang Pilipino. Kung nangita og mga isyu ang Marcos administration batok sa pamilyang Duterte aron gub-on si Sara Duterte og ang iyang pamilya, nangita sad og mga isyu ang pamilyang Duterte aron ilang ibalandra sa publiko aron ma-discourage ang mga tao aron mabati ang Marcos administration nga mao'y hinungdan nga maaghat na noon ng mga tao nga mag-people power? Ganahan ba mo og mass movement? Imbes mag-focus ang gobyerno kung unsaon pagsulbad ang mga problema sa atong nasod sama sa problema sa kawad-on sa mga tao, problema sa baha, problema sa traffic, problema sa basura, krimen o guban pa. Naka-focus na karon ang gobyerno kung unsaon aron mahuman kining tanan once and for all. Angay po tubagon ni Vice President Sara Duterte kung asa padong ang iyang 600 million nga confidential funds. Unsay gigastuhan sa iyang 125 million sud lang sa 11 ka adlaw. Aron mahuman ning tanan tungod kay daghan pa kayog angay nga unahon paghatag og pagtagad ang gobyerno sa Pilipinas. Tungod kay daghan kayo og problema ang nasod sa Pilipinas. Apan sa nahitabo, nabiyaan ang uban nga mga angay untang i-priority sa Marcos administration. Kung buhi pa lang to si Inday Nita Dalos, ang mama ni Attorney Joey Dalos, nakasiguro ko nga mag-una-una tog awhag sa mga katawhan nga mualsa batok sa Marcos administration. Nasayod banta, nailaman to si Inday Nita Dalos nga anti-Marcos man gyud to mga kabombo.